So ang kasuguan usapod na ka nindot kayo kay makahingpit na or makahatag din ang kabaguhan sa ato sumala sa Salmo 19:7 o magkahingpit tana di ay so muna nga gi-create ang balaod para nga kita mga katawhan mo giya sa ato ang pagkinabuhi. Okay, kung walay balaod manggod so bisag unsan lang ato ang himo, di ba? Wala tay kadlukan, wala tay gitawag nga respetuhan kay nga naman wala may balaod, di ba? Kay ang walay balaod pala sa yuta so unsa may masupak nimo kung walay balaod? Na unsa may meaning di sa kanang gitawag nga sala. Ang sala is transgression of the law. No? Nga paglapas sa balaod ang sala. So muna nga nagyoy balaod bisan pa og may abot na ang grasya nga siyaswa. Pero man na nga siyaswa mao ang grasya pinaagi kaniya naluwas tao. Nga naman pinaagi sa iyang pagpakatao diri sa yuta nga di nagula sa iyang dugo o gi-require po siya ni Abayawe nga magpakatao siya para nga ang mga katong walay mga kabinan nga sama nato makabaton gid og kaluwasan.